Jesus said, the Father is searching those who will worship Him in spirit and in truth. Give you thanks, Lord. The Father is searching. The Father is searching for all who will worship in spirit and in truth. And He is discerning the thoughts and the yearnings of every heart in this room. So let us determine that right at the start we will worship the Father with all of our heart. With all of our heart, mind and strength, we give you honor, glory, and praise, not from afar or just with our lips, but all that we are, we offer in worship. With all of our heart, mind and strength, Jesus, we come to lift up your name. We give you glory, we give you praise. With all of our heart and our mind and our strength, Jesus, we offer. Jesus, we offer our lives on the altar. Cleanse our hearts and thoughts, that we may stand holy and we can come boldly before the throne of our God. We have determined that right at the start we will worship you, Jesus, with all of our heart. All of our heart. With all of our heart, mind and strength, we give you honor, glory, and praise, not from afar or just with our lips, but all that we are, we offer in worship. With all of our heart, mind and strength, Jesus, we come to lift up your name. We give you glory, we give you praise. With all of our heart and our mind and ours, with all of our heart, with all of our heart, mind and strength,
Mayong hapon kaninyong tanan. Mayong hapon sa atong mga kaubanan nga naa dinhi karon sa sanctuary sa Solidario Gloria Christian Church. Even among gina-welcome ang katong mga nagatanaw via live stream. Amo usab ka mong ginaimbitahan nga mag-fellowship kauban namo dinhi lamang sa Solidario Gloria Christian Church Visayan Service. Atong hatagan og maayong pagtagad ang Ginoong Dios sa iyang pagkagamhanan, sa iyang pagkahalangdon. No? Siya ra gyud ang angay nga mapahita sa itong mga kinabuhi mga igsoon. Muna ako ninyo, mag-aampo kita. Ginoong Dios, kami nagpasalamat nining mga oras sa karon. Imuha pang gi-extend ang among mga kinabuhi bisan gani hantod karong adlaw. Nagpasalamat kami nga imuha pa kaming gihatagan og gininhawa, Ginoo. Kana lamang nako na kayo ng butang
nga mabuhi kami, O Dios. Pasalamat kami sa free gift of salvation nga pinaagi diha kang Ginoong Hesukristo lamang, ang imong buktong anak nga Dios. Salamat Ginoo sa simple nga kamatuoran diha sa kaluwasan nga makita lamang kaniya. Ug walay laing ngalan, and there is no other person or name given under heaven whereby we must be saved apan diha lamang kang Ginoong Hesukristo. How we praise you, Lord, diha sa imong grasya ug sa imong kaluoy nga ni kanamong tanan nga naa dinhi o nagatanaw kanamo by live stream. You have brought us to this precious understanding nga si Ginoong Hesukristo lamang mao ang dalan paingon diha sa langit, and that no one but Jesus is able to open the door diha lamang sa imong balaang presensya. Sa karong Ginoo, tanang pagkahalang doon, amo gay ka nang ginahatag, balik na mo diha kanimo. Punta ang among pagdaig, among panag-awit, madawat unta diha sa imong presensya, Ginoong Dios. Kining tanan sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon natong basahon diya sa Salmo 123 verse 1. Kini nagaingon, kanimo giyahat ko ang akong mga mata, o ikaw nga nagalingkod sa trono sa langit. Mga igsoon ang salmista dinhi nahibalugayod kun asa siya mangita. Giyahat niya ang iyang mga mata ngadto sa Ginoo kansang trono atua gayud sa langit. Aduna kitay mga leksyon nga matun-an dinhi. Ang mga leksyon nga ato makatun-an gikan niini mao gayud nga ang salmista nakita niya unsa ka importante ang paghimo sa Ginoo nga sentro sa atong atensyon. Ingon usab kita ni ana karon mga igsuon as we worship the Lord. May it be na kita gyud magtan-aw diha lamang sa Ginoo. Focus ang atong atensyon diha lamang kaniya. Ingon usab unsa ka importante nga magatan-aw sa Ginoo nga siya nagalingkod sa trono sa langit. Ug samtang nahibal-an sa Dios ang eksakto nga mga concern nato nga naapata dinhi sa kalibutan may isuon. Mahimo nato sa atong kaugalingon nga kinabuhi. Ang gusto sa Dios, gusto niya nga kita maisugon nga moduol sa iyang trono sa grasya alang sa kaluoy aron makapangita kitag tabang sa panahon sa atong mga pagpanginahanglan. Amen. Gusto sa Ginoo nga ang tanan niyang mga anak magaduol kaniya, nga magsalig lamang diha kaniya aron itugyan ang tanan atong mga kabalaka kaniya sa pagduol kaniya sa pagampo o pagdayig kanunay. Sa himaya o grasya sa Dios nga dayag kaayo nga gipadayag diha kang Jesus nga si Ginoong Jesus mga igsoon mianhi uban kanato nga nagpakita kanato sa Dios diha sa unod nga mipuyo uban kanato. Siya namatay alang kanato, nabanhaw gikan sa mga patay, nikayab siya sa langit ug siya ana karon sa tuong kamot sa Dios Amahan. Sa karong kahaponon, akong ginaawhag ang tanan sa pagtindog. Ato lamang ibayaw ang tanang pagdayeg diha kang Ginoong Hesukristo. Pagbayaw ng atong gamhanang ngalan diha lamang kaniya. Siya lamang ang Dios hangtod gayud sa kahangturan. Kamaayo nga pasalamatan ang ngalan ni Ginoong Hesukristo. Maadlaw man o magabi mga igsoon, kahalang dun sa iyang ngalan. Labaw sa tanan. O Diyos, labaw ka sa tanang pagdaig.
sa buloy anang balaan sa tanan. Kalipay sa yuta, o Diyos, ngalabaw kang ginsamanan na uta. Kaabag batok sa kaaway ta, pagayu uman ka. Pagbayaw ka panangalan mo, pagpasalamat imo sa tanang mga buhat mo. Sa guma mo walay katapusan. Ikaw ang Diyos sa katuran, di kalibutan yung langit man. O Diyos, labaw ka sa tanang pagkayis, sa buloy anang balaan sa tanan. Kalipay sa yuta, o Diyos, ngalabaw ka kinsang manan na uta. Kaabag batok sa kaaway ta, pagayupuan ka. Pagbayawon kang panangalan mo, ang pasalamat imo sa tanang mga buhat mo. Sa guma mo walay katapusan. Ikaw ang Diyos sa kahanturan, ni kalibutan yung langit man. Pagbayawon gamhanang ngalan mo, pasalamat ang pasalamat imo sa tanang mga buhat mo. Sa guma mo walay katapusan. Ikaw ang Diyos sa kahanturan, di kalibutan yung langit man. Pagkamaayong pasalamatan ang Ginoo, ulading halandon na Diyos sa witan ng ngalan mo. Isangyaw ang imong gugma sa matag buta. Sa kagabion matinumanon ka, iluyugan sa huning tingog nga kinuldasan, ug sa madasigong pagtugtog sa mga alpa. Magpasalamat ako sa gamhanan mo, mga buhat. Usag mga buhat mo, kalipay kong awitan ka. Pagkahalandon sa mga buhat mo, ang una-una mo, pagkalawon o Ginoo. Pagkahalandon, pagkahalandon,
awiton pagkamayo. Maayong pasalamatan ang Ginoo. Ulabing halangdon nga Dios. Sangyaw. Dinuyugan sa huling tino na kinuldasan ug sa madasigong pagtugtog sa mga alpa. Pasalamat, magpasalamat ako sa gamhanan mo mga buhat ug sa mga buhat mo kay lipay kong awitan ka. Pagkahalang dun sa mga buhat mo, ang una-una mo, pagkalamon mo, Ginoo. Pagkahalang dun, kalang dun, pagkahalang dun. Pagkahalang dun sa mga buhat mo. Ngalan niya halang dun, labaw sa tanan. Halang dun, labaw sa kadagitan. Ang ngalan niya halang dun, labaw sa tanan. Imayaon pasidugan, day kunang ngalan niya. Ikaw lamang, ug ikaw, Ginoo. Ikaw lamang ang among Diyos. Ikaw lamang ang takus diining tanan. Takus nga imayaon, takus nga pasilugan, takus sa tanang pagdagig ug gahom. Sa mga kasangalan niya, ang ngalan niya halang dun, labaw sa tanan. Halang dun, labaw sa kalangitan. Pagday ko ng Diyos, ang ngalan niya halang dun, labaw sa tanan. Imayaon pasilugan, day kunang ngalan niya. Ikaw lamang, ikaw lamang, kung ikaw, Ginoo. Ikaw lamang ang among Diyos. Ikaw lamang ang takus niining tanan. Takus nga ibayaon, kus nga pasilugan, takus sa tanang pagdaig ug gahom. Ginoong Dios, ikaw lamang ang takus nga pasidunggan, labaw sa tanan. Padayon kami nga simba diha kanimo. Papasalamaton kami nga gihatagan nimo kami kalipay bisan sa among mga panag-awit. Lord, because this is your command for us, imo kaning dakong sugo kanamo nga kami magasimba diha lamang kanimo dinhi sa among mga kasing-kasing. Ikaw ang Dios nga nagapangita gayon sa magsisimba diha sa espiritu ug kamatuoran. Himua kami mga sama ni Ana, Ginoo, bisan karon gani sa among pagpaminaw sa imong pulong unta nga ang among mga kasing-kasing imong pag-aablihan, Ginoo. Among mga una-una imong pag-aablihan, o Dios. Mutuhop kining among madungog karon nga pulong karong hapuna, o Dios. Dalaygon ka sa walay huno
kining tanan na among ginabalik dungog himaya ug pagpasalamat sa ngalan ni Ginoong Hesus kamong Dios ug manluluwas. Amen. Maayong hapon sa makausa ug mahimo bang atong kumustahon ang matag usa atong imamaton? Yan. Maayong hapon. Ug pabilin una kita sa atong pag tindog para sa ato ang congregational prayer. Para sa ito ang scripture reading karong hapuna, gikan diya sa Salmo 119, versikulo 73, hantod sa 80. Psalm 119, verse 73, up to 80. Ang hustisya sa balaod sa Ginoo. Ikaw ang nagbuhat ug naglig-on kanako. Hatagi akog panabot, aron makaton ako sa imong mga kasuguan. Kadtong nagpasidungog kanimo, malipay inigkakita nila kanako. Kay misalig man ako sa imong mga saad. Nasayod ako, o Ginoo, nga matarong ang imong hukom. Ug nga imo akong gikastigo kay nagtuman ka man sa imong saad. Dasiga ako sa imong gugmang walay paglubad. Sumala sa gisaad mo kanako nga imong sulugoon. Kaluy in taon ako, ug mabuhi ako, kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Maulawan unta ang mga mapahitason tungod sa ilang pagbutang-butang kanako. Apan alang kanako, mamalandong ako sa imong mga balaod. Itugot nga mudangop kanako sila nga may pagtahod kanimo ug katong nasayod sa imong mga sugo. Tuguti nga matuman ko sa hingpit ang imong mga sugo aron dili ako mahiagom sa kaulawan. Mao kini ang pulong sa Dios. Pwede na kita manglingkod. Okay, may hapon kaniyong tanan. Bago ko muadto sa tuang pag-ampo karong hapuna, mo hatag sa kong gamayng announcement. So September 30 alang sa mga kalalakinan na napudtay ginatawag nga fellowship. So men's fellowship mahitabo kana sa alas 6 sa gabi hantod sa tumiagi alas 9 humana. Puwera lang nga gusto magpabilin ang mga kalalakinan aron sa paghiskot sa mga butang-butang. Pero fellowship kini alang sa mga kalalakinan. O sa katapusang Domingo karong bulana, kung wala ko magkamali, sa akong nadungog nga announcement kaganiha sa September 25, mo kining ulahing Domingo,
Ang main church service na dunalay usa ka service. So alas 9 ka na sa buntag. Ang hinungdan niini tungod kay si Pastor Tim Carnes, moari dinhi karong bulana. In fact, naana siya sa, kung wala ko nagkamali, naana siya sa Cebu. O siguro paglabay usa ka semana, naana siya dinhi si Dr. Tim Carnes, usa ka suod nato nga higala sa STG. Siya tong una nga nag-train sa MOA, sa first batch sa preaching program sa TEA. So naa siya dinhi kay gusto siya makighimamat sa atuang church. Unya katong dunay mga plano nga mo attend sa main service sa September 25, usa lang ka service. Unya ipahigayon na sa alas 9 sa buntag. Pero sa mga kalalakinan, mo remind ko sa September 30, doon na kita'y men's fellowship. Na ipagkaon niya na, at the same time na fellowship. O para sa Visayan service, nagyapon tayo schedule anang September 25. O usara man ang ato ang service, so alas 4:30 sa hapon. So maayong hapon sa inyo ang tanan, ingon man sa katong mga nagatanaw sa live streaming, welcome sa Solideo Gloria Christian Church. O gusto nako sa to ang pag-ampo karong hapuna, dadto nato ang importance, kumbaga kumbaga pagkabililho ni ining pag-pass on. Gusto na ko gamiton ang gihimong higayon para i-pass on ang ginatawag nga importansya sa ebanghelyo. So, samtang nagakatigom kita alang sa to ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kita nga dunay pagkahibalo mahitungod sa ebanghelyo sa Dios, angay pod nga atong ipasa. Hilabi na ngadto sa mga sulti na to mga batanon pa. Sama sa gisulti ni Pablo ngadto kang Timoteo, og kini akong ginakot ang ginastorya sa usa ka pastor gani ang buntag sa main church nga nagisgot siya niini nga bahin. Mao pusab akong mahimong pagampo. Although kung tanawon nato murag pipilar man ang batanon dinhi, pero bisan magpipila lang angay ginato silang iampo. Ug kita pod nga dunay katungdanan nga iampo kita tong mga hamtong na o na sa pangidaron, kita tong mo hatag ngadto sa ilahang mga kabatanunan. In fact, ang gigamit nga pulong nga gikutlo sa usa sa to mga pastor mao ang 2 Timothy. Kung akong basahon, mao kini ang giingon ni Pablo ngadto kang Timoteo. O miingon siya na kinahanglan i-pass on unsa katong atong natun-an gikan sa iya si Pablo sa 2 Timothy chapter 2. You then, my child, be strengthened by the grace that is in Christ Jesus. And what you have heard from me, kung unsa daw nadungog ni Timoteo ngadto kang Pablo, in the presence of many witnesses, and trust to faithful men. So isalig ngadto sa mga matinumanon na mga kalalakihan. O lakip na niini ang mga batanon. Hilabi na sa mga batanon. So morning emphasis sa prayer kaganihang buntag. Ingon siya, who will be able to teach others also. So dapat natay ingunani nga tinguha, natay ingunani nga pag-ampo. So ang ako ang sugyot sa tong pag-ampo karon nga dili ta makontento na basta kay nag-attend kog Sunday, okay na. So kung doon na kita'y makita na kalalakinan nga wala pa masayod sa ebanghelyo nga nag-attend sa church o dili pa inana ka hugot ang iyahang ebanghelyo pagkaila niya sa Dios, then ato silang duulon, ato silang i-disciple, ato silang imatuto may tungod sa ebanghelyo. Dili na tutugutan na lumalabay lamang sila dinhi nga wala sila pagkasayod ni ini nga bahin. Lakip kini sa plano sa Ginoo. Kung misulti man siya sa Mateo 16 nga akong pagkatukuro ng akong iglesia, seryoso ang atong Ginoo. Kung inyong mamatikdan, pila nakalibuan katuig ang iglesia ug nagapadayong gyapon siya handud karon. Ug walay plano ang Ginoo nga hunungon ang maong pagtukod sa iglesia. Ug kini mahitabo ngadto sa mga tawo ngayong gitugyanan gikan sa mga apostoles ngadto sa mga pastor ug mga magtutudlo hangtod sa panahon nato karon. Ug mao kini ang atong tinguha dapat isip usa ka iglesia. Nga tinguhaon pud nato nga mapaambit. So kung gisulti dinhi na ang entrust to faithful men ang ebanghelyo, kinahanglan isali gayud nato
ngadto kanila pinaagi sa pagtudlo aron maprotektahan ang iglesia, madepensahan ang kamatuoran ug mapadayon ang buluhaton nga gisugdan sa ato ang Ginoong Hesukristo. Mo kini ang tinguha ug hulaton nato sa iyang ikaduhang pagbalik kung unsay ang sunod nga buhaton apan nasayod na kita sa atong pagpamuhat niini. Gusto na ito madungog ang iyang isulti alang kanato. Isip, mga katawhan niya, thy good and faithful servant. Unta, ingunana ang madungog na to gikan kaniya. Pag mabuhat lamang nato kini, pinaagi sa iyang grasya. So, karong hapuna, atong dadon sa pagampo ang ato ang iglesia o atong pangayoon sa Ginoo nga ang matag-usa ka nato, doon na tay mahimong concern ni nga bahin aron ang matag-usa ka nato dunay kalambigitan sa pagpalambo sa iyang iglesia ug mapadayon ang buluhaton nga gisugdan sa mga apostoles hantod sa atong panahon karon. So tungod niya na ako mo hangyon sa pagduko ug atong dadon sa pagampo ang kabubuton sa atoang buhing Dios. Among langit nung Amahan, nagaduol kami kanimo karon kay nasayod kami Lord na ikaw dako ang imong pagigugma sa imong iglesia nga imong lawas. Ang iglesia nga imong bride, O God. Ug Lord, ikaw man nagsulti sa imong pulong nga imong pagkatukuron ang imong iglesia. Ug sa imong pagtukod niini ang imong tinguhang mupadayon kani o Dios ug walay makapugong niini bisan gani ang kamatayon dili makapugong niini. Lord, sa pila ka higayon nga balik-balik na mo ginaampo dinhi sa amo ang kongregasyon. Naunta kaming tanan, isip imuhang iglesia. Mahimong parte ni ining pagtukod sa imuhang iglesia. Tabangi kami o God nga among tinguha, dili lamang unta para sa among kaugalingong benepisyo lamang. Dili lang unta para sa amo ang kaugalingong panghuna-huna lamang. Kundili o Dios, unta kami magsubay sa imong kabubuton, hilabi na Lord, mahitungod sa imuhang iglesia. Salamat nga ikaw ang nag-raise up, nagapili o nag-raise up og mga magtutudlo, mga tao nga imuhang gimatuto, gigamit, aron Lord sa pagsabwag sa Ebanghelyo. Ingon man Lord, gusto na mo mahimong parte niini, og pangayoon na mo ugad imong grasya og kaluoy sa matag usa kanamo. Gikan sa mong mga katigulangan, ngadto sa mga batan-on o God. Unta ang sulod sa mong kasing-kasing, mao ang imuhang kabubuton, ang pagtuman niini, ang pagsabwag sa Ebanghelyo. Lord, ingon man ka si mong pulong sama sa gisulti ni Pablo ngadto kang Timoteo, nga amo kining isalig ngadto sa mga matinumanon ng mga tao and trust to faithful men. Unta Lord, kami nga mo pasalig ni ini ngadto sa laing mga kalalakinhan, mahimo purunta kami mga faithful men diha sa mga tubangan. Ayo kami tuguti Lord, na mahagbong kami sa mga tentasyon o mga pagpakasala na dili na gid makapahimuot nga naha kanimo. Tabangi kami o God nga magdinasigay kami sa usag-usa. Tabangi kami Lord nga maginampuanay kami sa usag-usa. Tabangi kami o God na magtinabangay kami sa mong espirituhanong pagtubo. Ingon man nga ang mga kabatanunan nga nagatanaw kanamo, mahimo nila kining usa ka ehemplo. Maayo nga panag-ingnan o God. Busa tabangi kami Lord nga magkinabuhi kami nga balaanon diha sa imong atubangan. Tabangi kami, Lord, nga higugmaon na mo imong pulong. Tabangi kami, O God, nga mahimo kaming parte sa Great Commission. Nga among tinguha lamang, O God, mao nga mapalambo imong iglesia kay usa kini sa makapahimuot kanimo. Tabangi ang matag-usa kanamo, O God. Hilabi na ang leadership nining mohong iglesia. Lord, tuguti kami, nga mulalum kami sa mong pagtuo nga kanimo pinagis sa imong pulong. And pangayon na mo, God, ang dungag nga grasya alang kanamong tanan. Hilabi na, Lord, sa mga kalalakinhan. Daghang salamat, o bisan gani ang mong ginatugyan kanimo, Lord, ang umaabot na men's fellowship. O God, ikaw unta magahikap sa mga kalalakinhan, nga dili unta kini mahimong adlaw nga daghang babag, O Dios, nga dili na kami makaari aron sa pagtambong ni ining maong fellowship. Tabangi kami, Lord, nga i-block na mo mga schedule o ang amo ang desire mao ang maka-attend ni ining maong event. Tabangi, O God, nga ang matag-usa ka kalalakinan mo ni ang mahimong excitement sa iyaha, ang makaila ka kanimo, o ang makatabang sa matag-usa
pinaginining maong fellowship. Salamat po sa kinabuhi ni Pastor Tim, na doon naging siya'y tinguha, Lord, nga mubalik, aron sa pagdasig kanamo. Salamat siyang kinabuhi, salamat, Lord, sa paghikap ni mo sa yaha kanunay. And Lord, karong hapuna, itugyan usab namo ang imong pulong. Unta, Lord, ang mensahe nga mong madungog karon, mao kini ang pulong nga moturok sa mga kasing-kasing o pagkakinabuhion namo. Lord, kung kini ang mga pulong nga mong madungog karon, makaagi og pagbadlong sa among mga mali nga binuhatan, o God, tabahangi kami nga mahimo kami madinawaton niini. Kung kini makadasig ka namo, Lord, dasiga mo mga kasing-kasing. Kung kini makatabang sa pag-ila kanimo, Lord, salamat nga makaila kami paglalom sa imo. Salamat, O God. Kung kanamo, Lord, nga maminaw dinhi karong hapuna, ikaw mag-aablis sa mga kasing-kasing sama sa gibuhat nimo kang Lydia diya sa Acts chapter 16. Salamat, O God. O Lord, itugyan na mo ang among oras karong hapuna, panginaw si mo ang pulong, ug tabangi ang matag-usa kanamo, O Dios. Kining tanan among giampo ug among gipasalamatan, pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus nga among Dios ug maluluwas. Amen ug amen. Sa makausaming hapong kaniyang tanan ug magapadayon kita sa tuong pagtulunan diha kang Malakyas ug nanata sa katapusang bahin sa chapter 3. So palukog ablis niyo Biblia diha sa sulat ni Malakyas kapitulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 18. Ug mo kini ang gisulti sa pulong sa Dios. Basahon ako sa maayong balita Biblia. Nagsulti kamog dawtan mahitungod kanako matod sa Ginoo. Apan miingon kamo, unsa bay among gisulti batok kanimo? Miingon kamo, walay kapuslanan ang pagalagad sa Dios. Unsay kapuslanan sa atong pagtuman sa iyang mga sugo o sa pagpakita ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan nga nasubok kita sa atong gibuhat. Sumala sa atong nakita ang mga mapahitason hinuon mao ang nabulahan. Wala lamang muuswag ang dawtan, kundili gihagit panila ang Dios pinaagi sa pagbuhat ug dawtan, ug wala sila maunsa. Unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo nagsultihanay, ug ang Ginoo namati kanila. Sa atubangan niya mayo sa kabasahon diin nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. Sila mahimong ako gayud. Nagingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, maako na gayud sila. Kaluyan ko sila, sama-samahan nga maluoy sa anak nga nag-alagad kaniya. Makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dawtan, ug sa nag-alagad kanako, ug sa wala mag-alagad kanako. Ang title sa itong mensahe mo ang kamatuuran sa pagpangalagad, matarong ug dawtan. Kamatuuran sa pagpangalagad, matarong ug dawtan. Mga duha ka bulan siguro ang milabay, kanang mahilig mo po ko mag-order pod online. So nag-order ko og kanang usa ka tools para sa woodworking. So nadala ko sa advertisement sa Facebook. Nya kay kinahanglan na pud nako ang maong say kinatawag gani kaning equipment o tools. So gi-order nako thinking na original gid siguro ni. Ug sa dihang pag-abot sa produkto, bisag kapilan ako na scam. Gabalik lang gyapon kog order. So in short, mao ang pangalan, mao ang produkto, pero sa dihang nakakita ko og kanang original akong gitandi, as ka maging layo adi ayo. So nga akong gibuhat para masayod ko nga tinuod kasi nastorya nako ang ang seller ug mingon ang seller nga, "Yes sir, original na gikan og Japan." So kanila ging dali ra kay tamo to original day. O sige. Diferensya siya gamay. Dili siguro katunga ang diferensya sa original. Pero dili mo masayran nga dili day siya original. Hantod sa itandi nimo, itapad nimo.
ang original sa dili original. Unya kay ang SDG naman po yung una na nagamit. So dali-dali day kog adto sa usa sa ato ang ginatawag nga kaning maintenance, ug nangutana ko sa iya nga, Brad, tanaw do ko sa kuan be. Oh, sige tanawa. Ya pagtandi haska man diayng layo agi di ay sa make pa lang daan. I think sa iyang materials pod ug sa iyang design. So in short, madismaya unta ko pero ako ang magyapong sala. Anyway, nahibalo na ko karon nga lahi gid ang original. Nya normally mahibalan nimo kung itandi. Mao pud ni ang gibuhat sa ato ang Ginoo dinhi sa nasod Israel. Batok sa mga tinuod nga nangalagad o dili tinuod nga nangalagad. In fact, mo ganay gisulti sa verse 18 ni ato ang gikutlo karon. Ingon sa verse 18, makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan. Nya gisumpayan niya, ug sa nag-alagad kanako ug sa wala mag-alagad kanako. Ang Book of Proverbs nindot kaayo basahon kay inani ang ginabuhat, ginapakita ang kalahian. Pagsugod pa lang, wisdom versus folly. Inana kanunay ang storya pag-abot sa Proverbs. Kung dito ka sa wisdom, dunay panalangin, dunay benepisyo alang kanimo. Pero kung dili ka dito sa wisdom, mo ni ang mahitabo sa imo. O ginapakita unsay mga kinaiya, characteristics, unsay mga binuhatan, unsay mahimong epekto sa imuha kung imuha tong sundon. As kumpara sa imuhang sundon ang wisdom. Ingon niini pod ang gibuhat sa Ginoo dinhi sa nasod Israel. Pinaagi sa kinabuhi ni Malakyas. Ug mo niya akong gipasalamatan sa Ginoo. Kay wala kita niya gibilin nga buta. Daw wala kita masayod kung kinsa atong tumanon, kinsa atong sundon, kinsay mahimo natong panag-iingnan. Kung musunod kita ko sa katao, sa tinuod lang kumutanaw ka sa gawas, daghan kayo ang musulti. Kini usa ka personal nako nga eksperyensya nga nagisgot na uy, ayaw nyo na sunda si Kibuloy, kay dili na siya maay nga panag-ingnan. Ang tubag sa kuha, di po kakaingon, kay tanawa yung followers. Minilyon, samtang kamo, pila lang mo. Huwag mo kaabot usa ka gatos. Di ka makasulti kung siya bagid ang sakto o kamo. Kay tanawa lang ang kadaghanon sa tao nga nagsunod kaniya. So kung mo lang na atong basihanan, sama sa ko kaniadto, nakahunaw na ako sa kugulion, bitaw no, di po siguro itugot sa Ginoo nga daghan ang musunod kaniya, kung dili siya sakto. So basig dili siguro ko sakto. Maay na lang kay ang Ginoo nato maluluyon o puno sa grasya. Kinahanglan makitaan og comparison. Og daghan kay kalahian nga makita nato kung musunod ka sa kalibutanon nga pamaagi, sa dili matarong nga pamaagi, sa katong wala nag-alagad sa Ginoo, ngadto sa matarong, ngadto sa nag-alagad sa atong buhing Dios. Bisan pa magsultio nato nga iya na siya sa Ginoo. Unsaon nato pagkasayod karon? Kung tinuod ba gyud siya nga iya sa Ginoo. So karong hapuna, mubo lamang kining ato ang pagaiskutan, apan duyugi ako ninyo. Sa pagbasa na to niini o pagtuon na to niini, duha lamang kapunto ang akong gusto ipakita sa inyo ha. Unsay hulagway sa wala mga lagad, mo na itong makita sa verse 13, hantod sa 15, o ikaduha, ang hulagway sa nangalagad, mo na itong makita sa verse 16, hantod sa verse 18. So, sa dili madugay, mo ni ang ato ang unang basihan. Unsa day hulagway sa wala mga lagad, sama sa gisulti sa Dios dinhi sa verse 18, yang ingon siya, makita ninyo ang kalainan. So dapat naatay kalainan nga makita, batok sa tinuod nga nangalagad ug sa wala mga lagad. Of course, di ba nato pwede sultiyon dili tinuod nga nangalagad, kasi absolute man natong Ginoo. Pag musulti siya wala ka nangalagad, bisan pag sincero ka sa mong pagpangalangad, pero kung dili na mao ang kabubuton sa Ginoo, alang kaniya, wala ka gihapon
mga lagad. Ug munay tinuod. Sakit man dawaton, sakit man hunaon, pero mo ka na ang tinuod ug angay nga masayra nato ning tanan. Sugod kita. Ingon dinhi sa pulong sa Dios sa verse 13, gipakita sa Ginoo, nisulti siya, nagsulti kamog daotan mahitungod kanako. So dayag kaayo nga gisulti sa Ginoo nga mao ni inyohang ginabuhat. Unsay ginabuhat sa Ginoo? Kabalo mo ang Israel piniling katawhan man na sa Dios. Tungod kay piniling katawhan sa Ginoo ang nasod sa Israel, doon na siya'y concern, doon na siya'y ginatawag nga pagbuot ni ining maong nasod. Na siya'y kalambigitan, na siya'y relasyon ni ining mga tawhana. Ug tungod kay na siya'y relasyon, gusto niya ipakita ang iyahang concern. So kung concern lang atong isgutan, gusto po na ko ipahibalo sa inyo nga ang concern po sa Ginoo dili lamang sa iyang mga piniling katawhan. Bisan man sa mga tao nga wala pa makaila siya, mga taong makasasala, mga taong wala sa iyang gingharian o dili niya pinili, wala sa iyang katong ginatawag nga covenant people, yet naagya po'y concern ang Ginoo. Pero bago ta moadto diha, gusto na ko hisgutan. Unsa dayang ginabuhat sa Ginoo ngadto sa mga taong concern kay siya. Sultiyo na to. Yes, ningon ang Ginoo din, nagsulti kamog daotan, mahitungod ka nako. Matod sa Ginoo. Daotan na gani ang gibuhat nila sa Ginoo. Nagsulti sila daotan nga pinulungan, batok sa Ginoo, and yet ang Ginoo mo storya gyapon sila niya nga bahin. Ang ginabuhat sa Ginoo mao ang pagbutyag sa ilahang pagpakasala. And mao ni ang number one nga ginabuhat sa Ginoo, batok sa mga katawhan sa Dios. Kasi pag masayra nato nga nakasala day ang tao batok sa Ginoo, dako ang posibilidad nga makaamgo siya o maginulsol siya sa iyang pagpakasala. Ug mao ni ang gibuhat sa Ginoo ngadto sa nasod Israel. Kung ngano man, basahon na to ang sunod nga gisulti sa verse 13. Ingon siya, nagsulti kamog daotan, mahitungod ka nako, matod sa Ginoo. Pero tanawa unsay tubag sa mga katawhan. Ug nasayod na mo nga ang mga katawhan sa Israel sa panahon ni Malakyas, kusog mo tubag sa Ginoo. Whether ang ilang intention sa pagtubag is more of gitubag lang gid nila simply because nangutana ang Ginoo or nay accusation ng Ginoo sa ila, o di sila makadawat nga gibadlong sila sa Ginoo sa ingon niini nga pamaagi. Pero bisan ingunana pa man, mitubag ang katawan sa Israel. Miingon ang Ginoo dinhi, apan miingon kamo, unsa bay among gisulti batok kanimo. So whether gitubag lang nila in a form of this way, nya para sa ila giakusahan mo gud mi, mo nang kinahanglan namo tubagon, or pabalang man ang ilang tubag, klaro ang gusto ipakita sa Ginoo. Unsay gusto ipakita sa Ginoo? Gusto ibutyag sa Ginoo ang pagpakasala. Mao ni ang butang nga dili malikayan sa atong buhing Dios. Nga naman, kaya nga atong Dios balaanon. Ang mga anghel, matod pa diya sa Book of Psalms, musinggit, Holy, holy, holy is the Lord God Almighty. Pila kahigayon na nato giniskutan, unsa din yung pagkabalaan. Ang pagkabalaan mao ang Dios, walay kalambigitan sa sala, walay koneksyon sa sala. Dili niya gusto ang sala. In fact, hate niya ang sala. Usahay gani nakaunaw na ako. Maayo no kay ang Ginoo ni ining panahon na kumbaga maluluyon kaayo. Wala pa niya patya ang mga katawhan sa Israel. So mo ning gibuhat sa Ginoo. Gibutyag niya ang pagpakasala ni anang mga tao nga wala mga lagad sa iya. Or tanan. Gusto niya ibutyag ang sala. Nadumduman akong nahitabo kang Haring David sa dihang imbis na moadto siya sa gera, siya'y maguna ug siya'y mag-lead sa mga sundalo sa Israel batok sa ilahang mga kalaban, nagpabilin siya sa palasyo. Ug siyang pagpabilin sa palasyo, nagrelax-relax nga to, iya lang gisugo iya mga general. Sige, kamu ipakigubat nga to. Anyway, naman sa to ang Ginoo. Sige, padayon lang mo diha, nasa inyuha ang akong suporta. Nya siya to dito sa palasyo, siguro nagkape-kape siya, ato siya sa tore.
Pag-abot niya sa tore, siyempre taas man niyang palasyo niya, sa ubos na yung mga balay-balay. Niya siguro katong balaya to, ang banyo na sa gawas. Naligo ang usa ka gwapa nga babae, kanang nindot gid nga babae. Niya pagkakita niya nga to, daghan nagadagan siyang una-una. Pero putlo na to ang storya. Dito ta diretso sa nakasala si David. Ihang giangko ng babae, ihang gianakan ang babae. O sugod niya adto nagkatay-katay ang pagpakasala. Hantod sa miabot sa gipapatay na niya ang bana niya atong bayhana. So unsang pamaagi niya gipapatay? Ang ang bana niya atong bayhana usa ka tenyente, usa ka kanang opisyal sa ilahang army. O giingnan niya ilang general na ipabutang na nga to sa tubangan para mo'y una mamatay. So unsa ang tinguha para maangkon gid niya ang babae og dili sakpan ang iyahang pagpakasala. Kumbaga matabunan ba? Bago pa ganin niya gipadala nga to sa tubangan niya paginggiingnan niya patawag si Uriah be. Pagbalik ni Uriah iyang giingnan nga lakaw dito dulog nga to sa imong asawa. Kay syempre gikan og gera, mingawan sa asawa. Basi unyag kung naa sila'y sexual relation nga mahitabo, then matabunan ang iyang gibuhat nga pagpakasala. Kay siya mismo iyang gikuha ang babae para iyahang magkaroon sila og sexual relation. Nya para matabunan, di iyang gipadala niya mingo man ang bana ni Bathsheba na adili pwede hari kay ang ako mga kaigsuunan sa gubat tuangad to niya ako dinhi magpahayahay ko. Kuyog-kuyog pa ko sa kong asawa. Ako ang obligasyon, ako ang duty, isip usa ka sundalo. Dapat dito ko sa gera, dito ko moadto. And so, wa man siya mabuhat kay tama man pud tong sundalo. Yan na lang giingnan ng mga general, ipaatubang na lang na para mo'y pinakauna mamatay. So di na niya masayran nga nakasala day si Haring David. To make the long story short, mo gigibuhat ni David. O gusto niya tabunan ang sala nga iyang gibuhat. Nga as if wala siya sala nga gibuhat. Ang mga tao mahadlok mo duol sa iya ug mo kumpronta ug moingon, Your Majesty, perti mang dakuha ng sala gibuhat mo, walay makaako nga mustorya sa iya. Mo na imo makita sa 2 Samuel. Earlier chapters, chapter 11, chapter 10, mo ni ang nagdagan nga istorya. So gikinahanglan pa magpadala ang Ginoo ug usa ka malakyas na pod mensahero, usa ka propeta. Ug dinhi misulod ang storya ni Nathan nga mao ay propeta. Unsay tuyo ni Nathan? Badlungon si David. Sa unsang pamaagi sa pagbutyag sa iyang pagpakasala. Sa dihang nagtuon ko niini, nagtuo ko nga adlaw lang ang milabay, simana lang ang milabay, unya paghuman miabot na si Propeta Nathan. Sa dihang sikog tuon niini, kung wala ko masipyat, miabot og sa katuig kapin. Bag-o naghinulsol si David. Ginauna-una na ako, mura magkalos na kayo ang kasing-kasing ni David niini nga bahin. Kinahanglan na gid ibutyag sa Ginoo ang iyang pagpakasala kay di na niya makita ang sala nga iyang buhat. And so, si Propeta Nathan naghatag og usa ka pasumbingay ngadto kang David. Giingnan niya si David. Dunay usa ka dato. Daghan kay siya gipanagiyahan. Daghan kay siya mga karnero, mga mananap. Unya, doon na po'y usa ka tao. Nakalimot ko kung trabahante ba ito niya, pero doon na usa ka tao. Doon na lang siya usa ka karnero. Palangga kay niya ang karnero. Miabot ang bisita ni katong tao nga dato. Ug sa pag-abot niya atong bisita, gusto siya nga maghikay. Ug giingnan niya nga maghikay ta. Di siyempre siguro nalipay po tong bisita kani naihikay. Ang gibuhat niya atong tawhana pakuha niya ang mananap niya atong tao. Nga usa lang kabuk ang mananap nga palangga pagig kay niya. Motoy giihaw, motoy gipakaon niya atong iyahang bisita. Sa pagkadungog ni David niya atong maong storya, nasuko si David.
ug miingon si David, kinsa man ang tawhana. Angay lang na siya silutan. Angay lang na siya patyon. Pagka walay buot ng tawhana, usa na lang gani ang panagiya gani niya ng tawhana, kuan pagyud. Ug diinan siya ni Propeta Nathan. Ikaw maunang tawhana. Ug diha nakaamgo si David sa iyang pagpakasala. Pero midagan pa og kapintuig. Kung dili manggaling sa katuig, ni sobra pa siguro sa katuig. Imagine nimo unsay mabuhat sa sala. Pag ang sala imuhang taguon, imong kumkumon, imong kumbaga panalipdan, mudagan og ginana ka taas ug magsigig panganak ang sala. Ug posibleng matig-a ang imong kasing-kasing niini nga bahin. Bisag unsay isulti sa imong igsuon sa imuha nga nakasala ka, daw dili na nimo madungog. Posible pang dipensaan pa nimo imong kaugalingon. Wala oy, sama ni ning gisulti sa mga taga Israel. Ingon sila sa Ginoo, unsa bay among gisulti batok kanimo? Nganong nakasulti man ka Lord? Hunanaon ninyo ang Ginoo na mismo ang nagsulti. Nga nakapasakit mo sa kuha. Na amoy gisulti nga daotan may tungod ka nako. Unsay tubag sa mga Israelita. Unsa goy among gisulti batok kanimo nga nakapasakit diha kanimo? Inana ang gahom sa sala kung ato ka nang ipabilin sa atong mga kasing-kasing. Dapat mahadlok ta ni anang mga butang. Mao ni usa sa hulagway sa mga wala mga lagad. Di na nila makita ang ilahang sala. Panalipdan na nila ang ilahang sala. O say mangutana pag sila, asa gud ato? Kung kinahanglan nga ibutyag pa sa Ginoo ang detalye sa ilahang pagpakasala. Gawas pa niya na, unsa pa'y hulagway sa mga katong mga wala mga lagad. Doon na sila'y hakog nga pamatasan. Unsay ibut pasabutan ng hakog nga pamatasan. Kung atong padayon ng pagbasa, diba ningon sa verse 13, nagsulti ka mog daotan mahitungod ka nako matod sa Ginoo. Apan miingon kamo, unsa bay among gisulti batok kanimo? So mo na to. Kinaiya nga di nila makita ilang pagpakasala. And it takes a God to tell you. Pero kaning Ginoo nga nisulti sa imuha, mura pag sagud ato, murag di pa kasigurado kung tinuod bagid nga nakasala ka. Bisag Ginoo na mismo ang nagsulti sa imuha, inana nakatigay mong kasing-kasing. So verse 14 miingon kamo, walay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. Unsay kapuslanan sa atong pagtuman sa iyang mga sugo o sa pagpakita ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan nga nasubo kita sa atong gibuhat. Sumala sa atong nakita ang mga mapahitason hinuon ang nabulahan. Wala lamang muuswag ang daotan kundi gihagit pa nila ang Dios pinagi sa pagbuhat og daotan ug wala sila maunsa. Tanawon ninyo ang mga terms nga gigamit. Wala muuswag. Kanang pulo nga uswag, puro ilang kaugalingon lamang na benepisyo ang ilang giuna-huna. Gusto na ko siya basahon sa English, giingon diha. You have said it is vain to serve God. Gisumpay sa English, what is the profit of our keeping His charge? Abi na ako, negosyante lang ang nagauna-huna og profit. Bisan di ay ang mga nag-aalagad sa Ginoo, seemingly gaalagad sa Ginoo, naghuna-huna di ay. Ug profit alang sa ilaha. Kung musunod mi ani Lord, unsa kay maamo ni ini? Inana ilang giuna-huna. Inana ang hulagway sa katao nga dili tinuod nga nagalagad. Kanunay gauna-una silang kaugalingon, kung musimba ko, makadawat kaya ko niini. Kung muadto ko, mapanalanginan kaya ko niini. Mudako ka akong balay? Munindot kaya akong sakyanan? Muasenso kaya akong negosyo? So makita nato ang ilang giuna-una sa ilang pag-alagad, maulamang ang makabenepisyo sa ilaha. So kung isulti man sila niini nga, what profit? Unsa may ako ang maako niini? Unsa may kapuslanan sa akong pagpangalagad sa Dios?
sa pagtuman sa iyang mga sugo o sa pagpakita ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan nga nasubo kita sa atong gibuhat. Even ang ilahang pagsubo gusto pa nila ipahibulo sa Ginoo nga Lord, may kapuslanan ning pag-among pag-alagad sa imuha oy. Nasubo pagani kami. Nagkandalisod kami sa among pagpangalagad sa imo nya wala man lang nimo hikit Tanawa Lord ha, inana ang ilang pamatasan sa unsang pamaagi. Isulti pa sila, tanawa ng mga dautan, wala lamang silang muswag, kundili ginahagit pagani kanila. Pinaagi sa pagbuhat og dautan, unya wala sila maunsa. Kami nagsubo na gani mi sa among pagpangalagad diha sa imuha. O daw wala man nimo gitagad ang amuang sitwasyon o Ginoo. Murag ingunana ang dagan sa storya sa kasing-kasing sa mga katawhan sa Israel. Munang masulti nako, dili lamang sila hakog sa ilang pamatasan, wala pud sila'y tinguha sa balaanong pagkinabuhi. Tungod ni ining mga pulunga, nga di sila mahatlok sa pagstorya at tubangan sa Ginoo ni ining mga butanga. Siguro kung si Propeta Habakuk makasabot ko, kay tungod ang issue sa Propeta Habakuk, kay gidaog-daog ang nasod sa Israel. So, alang kaniya, Lord, ako ani mga katawhan. Kung inyong basahon ang Habakuk chapter 1, verse 13, nga nakigstorya si Habakuk nga to sa Ginoo, giyang giingnan ang Ginoo nga, Lord, di ba ikaw man tong putli? Ikaw man tong Ginoo nga dili makatanaw og dautan? Pero Lord, nganong gitugutan man nimo nga akong mga katawhan, kumbaga, iyaha mga kabaro, ang mga Israelita, pagkasakupon lang sa usa ka wicked nation. At least makasabot ka kay ang tinguha nga dili sila maulipon pinaagi ni adtong mga dautan nga nasod nga moy mo sakop kanila. Pero ang mga katawhan sa Israel nagisgot ni ini nga bahin. Nagisgot og profit. Nagisgot og pag-uswag. Nagisgot og may pa sila. Kami in taon. Unsaon na lang mi. Kami nga nagalagad. Seemingly. Sumoni ang kinaiya. In fact, dili lamang hakog ang ilang pamatasan, dili lamang nga wala sila'y tinguha sa balaanong pagkinabuhi, kundili, covetous pa kayo ang ilahang kasing-kasing. Ang akong pagsabot ni ini nga bahin, ginatanaw nila ang progress sa mga tao nga wala gipanag-iyahan sa Dios. Ginatanaw nila ang unsa na ilang kinabuhi karon. I hope and pray nga dili tayo ngunana. Yung mutanaw to sa uban, may paning wala nagsimba, no? May paning wala nangalagad, may paning wala gabasa og Biblia, dato man. Bisan asa lang maabot, sige lang bakasyon, bisan unsa lang klase ang sakyanan, nindot pa jud kaig balay. Unta dili unana ang atong kasing-kasing. Kay sama ni ini mga Israelita, sila usab dunay kasing-kasing nga covetous. And note, sa unang bahin ni ini sa verse 13, gibutyag na si Ginoo ang ilang pagpakasala. Unta mahimo kining warning alang kanila na dili na nila tanawon tong mga butanga. Kung nakailalang unta sila sa Dios, nga ang Dios maghatag gid og utlanan sa tanan. Temporary laman ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Bisan pag tanaw na to ang ilang kinabuhi, mauswagon sila, prosperous sila, maayo kay ilang kinabuhi, maayo ang ilang negosyo, tanan-tanan. Pero naman ay utlanan. And dapat mas kahadlukan nato kung unsay mahitabo sa tuang eternity. Rather than sa unsay atong sitwasyon dinhi karon. Samtang nagadrive ko, paingon dinhi, pabalik sa balay, kami sa akong pamilya, akong asawa ko, akong anak, ganahan kami atong kanta, kalimot lang ko sa title, pero ang sinugdanan, ingon na ni nakastorya. My rest is in heaven, my rest is not here. Our rest is in heaven, our rest is not here. Then why should we tremble when trials draw near? Trials pa to or troubles draw near? Ang chorus is,
Christ our glory, Christ our King. And basta nag-iskot siya nga bitaw, no? Temporary lang maning tanan din eh. Ang ato ang mangging kaugmaon, ang ato ang kumbaga resting place, ito ang maging sa gingarian sa Dios. So kung ang atong pananawon karon nakatutok lamang sa unsa atong maangko niining kalibutan na, kinahanglan nato i-evaluate atong kaugalingon. Pasig na natay problema sa atong paghunahuna, sa atong perspective sa kinabuhi. And ang hadlok niini, pasig dili na tinuod ang atong pag-alagad at tubangan sa Ginoo. Ang pag-alagad dinhi nga gigamit is dili na siya pag-alagad na sama nang mutindog ka sa pulpito, mag-serve ka sa music team, nya musulti ka nang alagad ka. Once nagitawag ka sa Ginoo, once nagiluwas ka sa Ginoo, once na nakasayang gingharian, ikaw nga naglakaw, sunod ka niya, ang tawag sa imuha, nangalagad ka sa Ginoo. So imo ang pagsunod sa Ginoo pamaagi na sa pagpangalagad. Ang imo ang pag-attend matag Domingo pamaagi na sa pag-alagad. Imo pagbasa sa pulong sa Dios pamaagi na sa pagpangalagad. Imo ang pag-ampo, ang imo ang pagigugma sa imuhang isig ka magtotoo, imo ang pag-fellowship diha sa iglesia pamaagi ka na sa pagpangalagad. So bantayan na to atong kaugalingon. Basig nahagbong na ta sa pagpakasala. Or basig gibutyag na sa Ginoo ang atong pagpakasala ug tig-an na kay atong kasing-kasing nga di na nato makita. Pag doon na natin igsoon mo duol sa to nga, Brad, wala na kay simba-simba, Brad. Brad, wala na ka nag-join sa fellowship. Brad, wala na ka nagabasa. Brad, wala na ka nagabuhat nini. Wala na ka nagbuhat nina. Yang atong tubag, ay humana, oy. Kano sa man? Last year di ay. Or last month, or last week, dili na tinud-anay ang imuhang pagpangalagad. Mahagbong ka din sa kategorya nga ginasulti sa Ginoo sa verse 18 nga makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan ug sa nag-alagad kanako ug sa wala mag-alagad kanako. Inana ang hulagway. Of course, daghan pa. Pero base din sa verse 13 to 15, mao kini ang gipakita sa tuang buhing Dios. I think naay issue ang kasing-kasing sa mga katawhan sa Dios niya itong panahon na. Of course, dili man tanan. Because verses 16 to 18, mag-aiskot man pod sa mga taong tinuod nga nagalagad sa Ginoo. Apan ngadto sa dili tinuod nga nagalagad, makita na to. And I think naagyoy issue ang ilahang kasing-kasing. Nganong nakasulti ko nga dunay issue. Ningon ang Proverbs, kakanalan bantayan nato atong kasing-kasing. For out of it comes wellspring of life. Diha ang klasing-klasing kinabuhi, klasing-klasing mga kinaiya, manggula, magsugod sa kasing-kasing. Kung nakastora sila batok sa Ginoo, niining mga butanga, di na nila makita ilang pagpakasala tungod ni sa ilahang kasing-kasing. Mingon dia sa Matthew chapter 15 verse 19. Ug akong basahon giingon dinhi. Mateo 15 versikulo 19, kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang hunahuna. Pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pagpakighilawas, pagpangawat, pagpamakak, ug pagbutang-butang. Kini ang mga butang nga makahugaw sa tao. Apan dili makahugaw sa tao kun mukaon siya nga dili una manghunaw, sumala sa ilang giingon nga maoy angay buhaton. Mo kining issue kay tungod ang mga pariseo niini nga bahay nakiglantugi sa Ginoong Hesus nga miingon siya ngadto sa mga tinun-an nga unsa man yung mga tinun-an? Di man manghugas og kamot bago mo kaon, di ba? Hugaw kay mga kamot. Kaon lang diretso. Nga miingon ang Ginoong Hesus dili man moy makahugaw sa tao. Ang tinuod kung unsay mugula sa imuhang kasing-kasing, asa mugula? Sa baba, sa hunahuna, sa atong pagpanglihok, naggikan tanan sa atong kasing-kasing. Ug tungod kay ang kinabuhi sa mga Israelita, doon na sila'y hakog nga pamatasan, walay tinguha sa balaanong panginabuhi, ug kuvetos sa ilang mga kasing-kasing. Then makita na to, hagi problema ilahang kasing-kasing ni ini nga bahin. Ug mo na'y kinahanglan, una ma-address, unang kinahanglan ipakita sa Ginoo ang ilahang pagpakasala.
aron magmatngon sila, aron masayra nila, og sa ilang pagkasayod, ang tinguha natong tanan, nga unta, maghinulsol sila. Sama usab ka nato. Daghang mga higayon nga kuveto sa itong mga kasing-kasing. Daghang mga higayon nga dili nato tinguha ang pagkinabuhi nga balaanon. Daghang mga higayon nga kita pod hakog ang atong pamatasan. Unta, kaluyan ta sa Ginoo niini nga bahin. Unta kita mismo ato aning tuliron pinaagi sa pulong sa Dios. Unta ang atong pagpanginabuhi katong angay nga panig-ingnan. Manginabuhi kita nga balaanon. Manggihatagon, masaligon sa Ginoo ug nagtuman sa iyahang kabubuton. So muna'y hulagway sa wala mga lagad, hulagway sa usa ka dautan nga kasing-kasing. Ang ikaduha, unsa day hulagway sa nangalagad. Ingon diya sa verse 16 kung akong basahon. Unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo nagsultihanay ug ang Ginoo namati kanila. Sa atubangan niya may usa ka basahon diin nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. So unang butang nga mamatikdan nato batok sa mga tinuod nga nangalagad sa atong buhing Dios. Katong ginasulti nga dunay kahadlok sa Ginoo. Kaning term nga kahadlok kini ginatawag sa English og reverential fear. Dili tungod kay bunalan ka kung makasala ka, dili tungod kay pag na kay mabuhat kastiguhon ka o naay kumbaga equivalent nga punishment nga buhaton sa imo ha. Kun dili tungod na sayod ka nga kining being, kaning God nga imong gialagaran is worthy, angayan gid siya sa kahadlok. Angayan siya sa pagtahod, pagrespeto. Angayan siya sa imuhang pagdaig. Angayan siya sa imuhang pagsimba. Kay mo ginang angay diha kaniya. Hangtod sa dili inana imong pananaw ni anang Dios nga imong ginaalagaran karon. Kung dili inana atong pananawon sa atong Ginoo nga atong ginaalagaran, dili jud ka mahadlok saya. Wala kay kasing-kasing nga moampo. Wala kay tinguha nga magkinabuhi nga balaanon. Wala kay desire nga magampo, nga mudasig sa uban, nga musimba, nga mubasa sa iyang pulong. Alang sa imuha, kakapoy raan ang mga butanga. And mo ka na ang kamatuuran. Ang nakanindot ni ini, kay gipakitaan kita og ehemplo. Ug mo ni ang gisulti sa Ginoo. Unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo. So mo ni first nga karakteristik nga makita nato sa usa ka tinuod nga nagalagad. Naa siya'y kahadlok sa Ginoo. Ikaduha, doon na sila'y concern sa iyang isig ka magtotoo. Kaning gisulti din nga nagsultihanay, naa sila'y conversation, naa sila'y fellowship, naa sila'y pagdinasigay ni ini nga bahin. Dili na siya simpleng nagstoryahanay daw ga chismis. Kanang ginatawag nato karon og marites or marisol o tolits. Kining ginasulti dinhi nga unya ang katawhan nga may kahadlok sa Ginoo nagsultihanay na sila'y pagdinasigay. Siguro ginaisip nako unsa kay lang istorya dinhi. Siguro nagunana sila, barad dili unta tay ngunana. Dili unta ta kuveto sa atong mga kasing-kasing. Dili unta ta katong walay respeto sa Ginoo. Dili unta ta hakog. Unsa may atong buhaton para di kita mahimong hakog. Unsa atong buhaton para magkinabuhi kita nga balaanon. Doon na sila concern sa usag-usa. But in fact, inana sa sulod sa church. Sulayin ninyo ayaw mong appeal og service for 1 month. Huwag mong mamatikdan ang kausaban sa imong kinabuhi. Sulayin ninyo nga wala kay fellowship within your brothers and sisters. Ug mamatikdan ninyo dunay kausaban sa inyo ang kinabuhi. Kausaban nga magpalayo sa imo nga sa Ginoo. Sulayin ninyo nga dili mo attend og prayer o di mo magpray o di mo mobasa sa pulong sa Dios. Sulayin ninyo kung walay mudasig sa inyo o dili ka mudasig sa uban. Yan yung makita.
nga tig-a na day inyo ang kasing-kasing. Kalos. Gikubala na. Di na mo mubati. In fact, mawad na mo kahadlok sa Ginoo. Wala na mo atong reverential fear. Pero mo niya ang ginasulti sa Ginoo. Nagsultihanay. And may balaan po niyo ang hulagway sa tinuod nga nagalagad. Kaya atimanon sila sa Ginoo. Tanaw ang gisulti din sa verse 16. Unya ang katawhan nga may kahadlok, munay first na hadlok. Kahadlok sa Ginoo, nagsultihanay, sumunay kaduha. Na sila'y concern sa usag-usa. Ang sa gisulti din og ang Ginoo na mati kanila. May bala niyo ang tao nga tinuod nga nagalagad. Tungod, every time nga mag-ampo siya, tubagon siya sa Ginoo. Wala ko nagasulti nga, kung nag-ampo ka, ang imong giampo, tubagon sa Ginoo nga, direkta nga tubagon, kung nangay ka sa kanang dagang, dili na mo akong ginaingon. Ang ginaingon ako din is, ang tao mismo nga nag-ampo, mabatian niya nga, di man mo sugot ang Ginoo, eh. Kami sa kong asawa, nag-aampo mi, nga magkaroon po kami ikaduha nga anak, sunod kay Maika. Pero sa among pag-ampo, wala mong gitubag sa Ginoo, nga tagaan mi ikaduha pa nga, anak. Does it mean nga wala na mati ang Ginoo? No. Nasayod mi sa mong kasing-kasing nga ginastora mi sa Ginoo. Dili gid siguro kabubuton sa Ginoo dad nga ihata tagaan patag another nga anak, or maybe wala pa ta gitugutan sa Ginoo niini nga bahin. Nakita ninyo ang kalainan? Yes, wala gitubag ang specific sa among pag-ampo. And yet, nasayod mi sa mong kasing-kasing nga ang tubag sa Ginoo sa mua dili pa karon. Ug ang among kasing-kasing malipayon ni ana nga bahin. Wala mi nagbagulbol sa Ginoo aon sang klase ng alagad ko, di man lang ko tagaan ni ana nga bahin. No. Makita nato nga ang Dios namati sa mua ug nabatian usab namo ang Ginoo. Of course, di na mo madungog. Audibly ang iyang tingog sa mua nga Freddy, Lynn, dili ko musugot. No, dili na mo akong ginaingon. Pero kabalo ko sa akong kasing-kasing, dili ni kabubuton sa Ginoo. Ug mo na akong ginakalipay. Nga naman, kay namati ang Ginoo sa among mga pag-ampo. Ingon man sa atong mga prayers din sa congregation. Daghan ta ginapag-ampo ng mga tao. Pero kabalo mi sa among pag-ampo, gitubag mi sa Ginoo. Namati ang Ginoo sa atong mga pag-ampo. Usahay lang, masubraan ta og interpret. Sutiyo na to, wala ka gitubag sa Ginoo. Nga naman, wala man hitabo sa imong kinabuhi. Does it mean, ana bagid mo tubag ang Ginoo sa to? No. Ang ginapakita dinhi, kang Malakyas, Kapitulo 3, versikulo 16, ang relasyon, batok sa Ginoo, ngadto sa tao nga tinuod nga nangalagad kaniya. Mo nang giatiman sila sa Dios. In fact, mingon gani sa pagpadayon, sa atubangan niya may usa ka basahon diin nasulat ang mga pangalan niya atong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. So dili lamang kahadlok ug katupong nay pagtahod ngadto sa tuang buhing Dios. Apan ang dakong kalipay nga mabatunan sa mga tinuod nga nagalagad, kaning basahon, diin nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug dunay pagtahod sa Ginoo. Ginsa na to pagkabalo, nga sila ning mga tawhana. Ipakita bagid ang basahon nga to sila nga ang pangalan ni Freddy na isulat niya. No, dili. Do dili nato na makita. Walay ipakita sa tuwa. Pero sa imong pagkinabuhi ni ining kalibutana, ang imong way of life mo nay basihan nga makita nato. Mahinadlukon bagi siya sa Ginoo. Na ba siya pagtahod sa Ginoo? Na ba siya tinguha sa balaanong pagkinabuhi? Na ba siya tinguha sa pagbasa sa pulong sa Dios? Pagtahod nga to kaniya, pag-ampo nga to kaniya? Ginatinguha ba niya ang mga langit noon ng mga butang?
Gihigugma ba niya ang iglesia? Gihigugma ba niya ang mga katauhan sa Dios? Gihigugma ba niya ang pulong sa Dios? Muna'y ginaingon din Atubangan niya may usa ka basahon di nasulat ang mga ngalan ni adtong may kahadlok ug may pagtahod sa Ginoo. Halang kaniya mo ni ang itsura mo ning hulagway katong mga tao nga nagatuman sa iyahang kabubuton. In fact, dunay pag-angkon ang Ginoo sa iyahang mga katawhan. Siya mismo nagasulti niya na. Kung basahon na to ang 1 John, diha na to makita, inanang hulagway sa mga tao nga, tinuod nga nangalagad sa Dios. Dunay gugma sa iyang isig ka magtotoo, dunay gugma sa iglesia, dunay gugma sa pulong sa Dios. Tinguha niya nga tumanon ang iyang kabubuton, tinguha niya nga kapahimutan atong buhing Dios. Ingon sa verse 17, sila mahimong ako agayod. Inana ang itsura sa mga tao nga gipanag-iyahan sa atong buhing Dios. Mubitong gitawag sila nga mga tao nga sumusunod sa Dios. Sa New Testament times ang tawag Christians, believers. Kay nagasunod sila sa unsay kabubuton sa tuang Dios. Sa padayon mingon sa verse 17, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan, sa adlaw nga buhaton ko kini, maako nagayod sila. Kaluyan ko sila sama sa amahan nga maluoy sa anak nga nag-alagad kaniya. Inana ang hulagway. Makita na to ang desire sa Ginoo nga ihaging kuptan. Dili niya gusto buyan. Niabot na siya sa punto nga miingon siya nga moabot sa adlaw nga buhaton ko kini, maako nagayod sila. Kuyog na niya ning mga tao. And mo niya ang promise ever since. I will be your God, you will be my people. Dili lang sa distant nga sitwasyon, kundili kuyog na gyud sa usa ka gingharian. Ug mo na ang lugar ngadto sa gingharian sa Dios. And mo niya ang nakanindot niini nga bahin. Mo ni ang promise ngadto sa mga tao nga tinuod nga nangalagad sa atong buhing Dios. Ang Ginoo magpakita sa iyang pag-atiman. Magpakita sa iyang gugma, sa iyang concern, ug dili siya mutugot. In fact, kani makita na to sa pag-ampo sa Ginoong Hesus sa John chapter 17. And mo ni ang prayer ngadto sa iyang amahan. Naunta, dili sila malimbungan sa pamaagi niining kalibutan. Ingon ni Jesus Christ sa prayer, I have kept them while I was here with them. Yung prayer, Lord, sa akong pagbalik diya, proteksyon niya, usab sila, nga dili sila mahagbong ato sa kalaglagan. Inani ang itsura, hulagway, sa tao nga gipanag-iyahan sa atong buhing Dios. And then, sa katapusang bahin, miingon siya, makita ninyo ang kalainan sa matarong ug sa dautan, ug sa nag-alagad kanako, ug sa wala mag-alagad kanako. Mga higala, ang katong gitawag sa Ginoo nga matarong, katong iyang gitawag nga nag-alagad kanako. Dunay kalahian sa mga tao nga dautan ug sa mga tao nga wala mag-alagad kaniya. Dili pwede nga walay kalainan. Sa atong pagpanginabuhi dinhi sa kalibutan, sa pag-adlaw-adlaw na itong kinabuhi, makitaan gina og distinction. Dili pwede nga magsabay ka sa mga tao nga nasa kalibutan ug makasulti ang tanan, pareho raman day sila, no? Pareho sila, nangawat man tong kuan, makasabot man ta kay kawatan mo gina siya. Pero kani, magtotoo man ni, kawatan malagi gihapon. Walay kalainan, dili na mao ang kabubuton sa Ginoo. Munang miingon siya sa verse 18, makita ninyo ang kalainan. Dili pwede nga walay kalainan. Kay kung walay kalainan, ang tao nga nagtuo sa Dios o ang tao nga wala magtuo sa Dios, wala mangalagad sa iya, tao nga dili matarong, ngadto sa matarong, nganong nangalagad pamanta. Wala day gaho mga tuang Ginoo.
sa pag-usab sa kinabuhi sa tao. Sa ato pa wala siya gahom batok sa sala. Nga ang tao mo padayon magyapon sa pagpakasala. Pero dili na mao ang ginasulti sa Ginoo. Pag ikaw anaa sa Ginoo, pag ikaw luwason sa Ginoo, duna gyud akong kalahian. Muna akong pag-ampo. Unta Lord, ang mga tao nga tinuod nga nagatuo sa imo, makitaan gid og kalainan. Doon ako'y nadungog nga usa ka testimony. Dugay na siya nagkuyog. Magtotoo siya, dugay na siya nagkuyog-kuyog sa iyang mga amigo ug mga amiga. Na sila ang pagkuyog-kuyog, sa kahigayon nagkita sila ni Pastor Joram. Na sila ang pagkita, niingon din itong iyahang kaila. Uy, kaila din mo ni Pastor Joram? Niingon taon siya. Amo man ang pastor? So wala lagi ko kabalo, di lagi mailhan. Kabalo mo niya itong higayon na perting lain na siyang gibati. Nga wala gid siya makitaan og kalainan. Dugay na sila nagkuyog sa iyang mga kauban. Kabalo mo siya, sulti siya, Christian di ay ka? O di ba? Sakit. Of course, kung ina naman ang ato ang gibati, maayo na. Kailangan mabutyag ang pagpakasala. Pato ka na to. Pero dili pa man ulahi ang tanan. Naapatay panahon para maghinulsol. Naapatay panahon para tumano ng unsay kabubuton sa Ginoo. Pero ang akong pag-ampo nga dili unta inyo tugutan. Nga daw sawaay lang, nga murag way kalainan, ang ato ang kinabuhi, batok sa mga dili magtotoo. Ubisan gani sa sulod sa iglesia, dili man tanan tao sa sulod sa iglesia, tinuod nga magtotoo. Kinahanglan makitaan og kalainan, ang matarong ug dili matarong, ang tinuod nga nangalagad, ug ang dili tinuod nga nangalagad. So ang ako ang challenge sa tuang tanan, hagit na ako sa tuang tanan karon. I-evaluate na to atong kaugalingon. Sama sa ginaingon ni Pablo, check. Evaluate yourself whether you are in the faith or not. Kinaamagi dapat kalahian. Dili gid pwede nga walay kalahian. Ug mao ni akong pag-ampo kanato karon. Nahunta kita makitaan og kalainan. Kung kita nagasulti, tinuod ako nga magtotoo. Dapat doon na tayo kalahian sa pamaagi, sa dili matarong, sa pamaagi ni adtong mga taong wala mga lagad sa atong buhing Dios. Kung tinuod kagayud nga nangalagad, makitaan kita og kalainan. Kung dili pa kita tinuod nga magtotoo, dili ginato na mabuhat pagpakita og kalainan. Gikinahanglan nato ang Ginoong Jesus. Kinahanglan maluwas una kita. Kinahanglan masayra na to ang atong pagpakasala. Kung nasayid na nga ang Dios mo'y atong napakasadaan. O kinahanglan hinulsulan na to kini. Talikdan na to, biyaan na to kini. O tuuhan na to nga siya lamang ang makaluwas ka na to. And then, sa ato ang pagsunod kaniya, tagaan kita grasya sa Ginoo nga mausab ang atong kinabuhi. Miingon ang pulong sa Ginoo sa Ephesians chapter 2. Basahon ako sa English Standard Version. For by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing. It is the gift of God, not a result of works, so that no one may boast. Pero sa dihang maluwas na ka, miingon si Pablo sa verse 10, for we are His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Dapat nagi kausaban. Kaya kita ang workmanship sa ato ang Ginoo. O kung giluwas kita niya, kinahanglan mahimo kitang Christ-like on the process. And mo na dapat ang mahimong sulod sa ato ang kasing-kasing, sa ato ang pagpanginabuhi, sa ato ang buhing Dios. Unta, ang pulong ngayon ng nadungog karong hapuna, mahimong tinuod sa inyong kasing-kasing.
Even kanako, dapat makitaan ako kalahian. Dili pwede na, kung unsa ko kaniadto sa dihang wala pa ko naluwas sa Ginoo, maulang gyapon ko hantod karon nga giluwas na ko sa Ginoo. Walay na usab. In fact, nisamot pa. Unta dili ingunana ang ato ang pagpanginabuhi. Ang pulong sa Dios may magastorya kanatong tanan. Magaampo kita. Among langit nun nga, Amahan, nagaduol kami kanimo karon ug nagapangayog ka pa sa iluan. Posible o Ginoo nga sa kadagang-daghang panahon, nagatuo kami, nga mga matarong kami. Nagatuo kami nga, nagapangalagad kami kanimo. Apan Lord, kung mahimong basihan ang amuang mga responses sa matag sitwasyon, sa matag higayon, posible usad nga makitaan kami sama ni ining pagbadlong sa Ginoo ngadto sa kanasuran sa Israel. Nga ang mga katawhan tig-a na ang mga kasing-kasing nga bisag gibutyag na sa Ginoo ang ilahang sayop. Nakaako pagyapon sila pagpangutana balik sa Ginoo. Lord, pasayloa kami kung nabuhat na mo kini nga wala na mo masayri tungod sa pagkatigas sa mong kasing-kasing. Lord, badlunga kami, O God. O balang Espiritu, convict us of our sins, O Lord. Ayaw kami tuguti, Lord, nga mahagbong kami ni Ana nga pagpakasala. Nga di na mo masayran nga sala na daya mong ginabuhat. Maluoy ka kanamo, O God. Tabangi kami, Lord, nga makita na mo ang mga kasaypanan sa mong kinabuhi. Pakita ka na mo, Lord, nga wala na kami nakapahimuot diha kanimo. Lord, tangtanga ang garbo, tangtanga, O God, ang amo ang pagkahakog diha sa mga tubangan. Ilisdi kanig kasing-kasing, Lord, nga unod. Kasing-kasing matinumano na tubangan nimo. Kasing-kasing nga nagatinguha nga magkinabuhi nga balaanon, subay, sunod nga na kanimo. Lord, kung doon na pa may kinahanglan o sabon sa mong kinabuhi, ikaw nagsulti sa mong pulong, you are faithful to put it to completion, O God. Ayaw lamang patigaha mo mga kasing-kasing, O God. Tabangay kami, Lord, nga makita na mo ang among mga kahuyangan. Ug tudloy kami nga mahimo kaming matinumanon. Dagang salamat, O Ginoo, ug mahimo ta kining mga pulong nga kanunay nga magbalik-balik sa mong unahuna ug kasing-kasing aron manginabuhi kami, Lord, nga makahatag og kadungganan nga naha kanimo. Salamat, O Dios. Ta Lord, imong pulong matuman ang pagbuot niini kundi nimo gipadala. Sa pangalan ni Jesus ang magiampo ang tanan. Amen ug amen. Palihog manindog ang tanan sa katapusang pag-ampo. Lord, natapos kami sa mong panimbahong karon o salamat, Ginoo, nga imong pulong gamhanan gayud buhi o sama sa espada nga nay duha ka suwab. Nga midulot kini, O God. Tinuod unta, Lord, nga mudulot kini. Ug tinguhaon unta ni Lord ang among mga tinguha sa kinabuhi, ma-check unta, O Ginoo, aron kami, O God, magasubay lamang sa imong kabubuton. And Lord, bago kami mamauli karon, agig pagdaig nga na kanimo, gusto na mo ibalik, ihatag among mga love gift, among mga offerings, O God. Salamat, O Ginoo, nga ikaw naghatag ka na mo abilidad sa pagpangita. Salamat, O Ginoo, nga ikaw naghatag ka na mo og wisdom, Lord, sa amo ang pagpanginabuhi. And gusto kami mo hatag sa imuhang church o sa mga workers sa imuhang church. Pagampo na mo, Ginoo, nga imo pong panalanginan ang leaders nini mo iglesia nga magamit kining mga funds for the furtherance of your kingdom. Salamat, O Dios. And Lord, ubani kami sa tibok simana, ilikay kami, Lord, sa mga dautan o tabangay kami nga manginabuhi kami nga balaanon diha kanimo. Panalangini kanimo, O God,
og pangayon namo ang imuhang benediction alang kanamo. Og hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoo nga Jesucristo. Ang gugma sa Dios Amahan, ang grasya sa Ginoong Jesucristo ug ang panag-ambit sa balang espiritu manaa kanyong tanan ug ang tanang katawan sa Dios magasulti. Amen ug amen. Maayong gabi kaninyong tanan. Praise you, Lord Jesus. Oh, church, arise and put your armor on. Hear the call of Christ our captain. For now the weak can say that they are strong in the strength that God has given. With shield of faith and belt of truth, we'll stand against the devil's lies. An army bold whose battle cry is love, reaching out to those in darkness. Call to war. Our call to war, to love the captive soul, but to rage against the captor. And with the sword that makes the wounded whole, we will fight with faith and valor. When faced with trials on every side, we know the outcome is secure, and Christ will have the price for which He died, an inheritance of nations. See the cross where love and mercy meet, as the Son of God is stricken. Then see His foes lie crushed beneath His feet, for the conquerors has risen. And then as the stone is rolled away, and Christ emerges from the grave, this victory march continues till the day every eye and heart shall see it. Spirit come. So Spirit come, with strength in every stride, give grace for every hurdle, that we may run with faith to win the prize of the servant good and faithful. The saints of old still lie awake, retelling triumphs of His grace. We hear their calls and hunger for the day when with Christ we stand in glory. May the church arise in the strength of the Spirit of Jesus Christ
Savior and our King. Give you thanks, Lord. We praise you. O Lord, our God, thank you for the joy you feel in our hearts. Thank you for making us worthy to stand before you to worship you through your Son, Jesus Christ. O Lord, may we continue in your